atong komunidad adunay mga tawo nga hilong na nag-alagad apan dako kaayo ang papel sa paghulma sa kaugmaon sa atong mga kabataan. Sila ang mga Child Development Workers kung CDW nga walay kakapoy nga naggiya, nagtudlo ug nagatiman sa atong mga kabataan sa ilang unang mga tuig sa pagkat-on ug paglambo. Sa pagsaulog sa Child Development Workers Day karong tuiga, usa ka programa ang gipahigayon sa City Social Welfare and Development Office aron sila mahatagan og pag-ila sa ilang mga bililhong kontribusyon sa pag-edukar o paghulma sa mga kinaiya sa mga kabataan sa ilang sayong pangidaron. Ngano importante ni siya, guys, sa tibuok tuig, walay recognition ang ato ang mga child development workers. So karon one day lang, we want to give them joy, we want them to give laughter, no? And be with other child development workers sa tibuok Davao City na feel sa ato ang mga child development workers that they are important because sila mangyud ang haligi sa early education. Sa maong programa, napili sab si Teacher Janeza Dorumal sa Talomo 8 District isip Best Child Development Workers 2026 tungod sa iyang talagsaong dedikasyon ug serbisyo nga gihatag alang sa mga bata nga iyang ginatudluan sa ilang barangay. Nahimong emosyonal si Teacher Janeza sa pag-ila nga iyang nadawat. Dako usab ang iyang pasalamat nga sulod sa 15 ka tuig niini nga nahimong child development worker. Nakita sa buhatan ang iyang dedikasyon isip usa ka magtutudlo. This award reminds us to continue giving the best and making a positive difference in the lives of the children and the families we serve. Thank you very much for believing in our work, for helping create a better future for the children we serve. Gipasalamatan usab sa buhatan ang 18 ka mga retiradong child development workers tungod sa ilang halangdong serbisyo ug dedikasyon sa pag-alagad sulod sa daghang tuig. Pinaagi sa ilang walay puas nga paningkamot, dako ang ilang natampo sa paghulma ug pag-edukar sa mga kabataang Dabawenyo, ilabi na sa ilang unang tuig sa pagkat-on. Ang ilang mahinungdan nga papel nagpabiling kabahin sa kalampusan sa daghang kabataan nga ilang natabangan ug nagiyahan sa husto nga dalan. Malipayon sab si Teacher Marilyn Julian, usa sa mga retiree, 39 ka tuig nga nagserbisyo si Teacher Marilyn isip usa ka CDW. Mapasalamaton kini nga sila nahatagan sab og pag-ila sa ilang nabuhat alang sa mga bata. Matud pa niini nga dili lalim ang mahimong usa ka child development worker tungod nang ginahanglan kini og taas nga pasensya ilabi na sa mga bata nga ilang nga ginatudluan. Sa primero yun na maglisod yung kag-adjust, pero magkadugay, malablag yun nimo ang mga bata. No, kinahanglan yun yung magtutukan ang ilang panginahanlon, ang pagmahal, isip ikaduhang ginikanan sa amo ang eskwelahan. Nagpakita sab sila sa ilang mga talento sa pagsayaw pinaagi sa gipahigayang usa ka retro dance competition. Nahimo kining bibo ug makalingaw nga pasundayag. Din nag-enjoy gayod ang tanang mga performer gikan sa matag distrito. Samtang nasakmit sab sa Toril Beat District ang kampyonato, diin nakadawat sab sila og cash prize. Dinhi sa dakbayan sa Davao, anaa sa kapin 700 ang CDW ilawom sa CSWDO nga nagpadayon nga nagahatag sa ilang serbisyo matag barangay. Dako ang ilang responsibilidad ngadto sa mga bata nga ilang ginatudluan. Sanglit, nagsilbi sab sila nga ikaduhang ginikanan. Sumala pa ni Boda sa Saloma, Federation President sa CDW, dakong dungog alang kanila ang pagdala sa titulo nga Child Development Mentors nga nagpadayon sa ilang misyon sa pag-andam sa kabataan alang sa mas maayong kaugmaon ug sa pagpalig-on sa pundasyon sa edukasyon sa komunidad. But we play a most vital role both to our children as we call learners, as with our parents whom we serve as well. My encouragement is that let us unite sharing one another talents and time today. For we are so proud to be called child development mentors. Dako og bililhon ang papel sa mga CDW sa paghulma sa kinabuhi sa matag bata, ilabi na sa early childhood care and development. Pinaagi sa ilang dedikasyon og walay hunong nga serbisyo, nagpadayon silang mahimong inspirasyon sa komunidad og lig-on nga kaabag sa mga ginikanan sa paghulma sa maayong kaugmaon alang sa matag batang Dabawenyo. Tinuod nga dili pirmi makita ang ilang sakripisyo, apan ang ilang natampo makita sa matag batang nahimong andam og malampuson alang
sa mosunod nga henerasyon. Otpot Maranyon, Madeo, Davao.